Atuntang gamiton ang atong kaugalingon alang sa pagbuhat nga matarong ug sa katayuan nga balaan. Maayong adlaw mga higala. Ako si Padre Eric Vincent de la Peña, usa sa mga bag-ong naordinahang pari dinhi sa Archdiocese of Cebu. Nga kasamtangang aniya sa Mary's Little Children Community Formation House na Destino. Magdungan kita nining palandong ang pagpamalandong sa pulong sa Dios. Mga igsoon sa Ebanghelyo karon nga atong nadungog si Jesus miingon, mianhi ako aron pagpadilaab sa kalibutan ug pagkaayo unta kung kini misilaob na. Ang kalayo nga gipasabot ni Jesus mao ang kalayo sa gugma ug Espiritu Santo nga mopainit sa kabugnaw sa atong kasing-kasing ug musunog sa mga sala nga naghapos kanato. Ang gugma sa Dios usab maoy magpainit ug magpabag-o kanato sa atong kinabuhi kung kini andam kitang mudawat sa maong kabag-uhan. Unta sa mga pangitabo nga atong nayaguman ang linog, bagyo o uban pang mga pangitabo nga wala nato masayri kung kanus-a kini maabot. Unta kita mahigmata na kita, ilabi na ang pagbiya na sa mga sala nga sa kanunay natong ginabuhat. Kay matod pa sa atong unang pagbasa, ang bayad sa pagpakasala, mao ang kamatayon. Dili unta kita magpatuyang sa atong mga binuhatan, kay musamot ug musampot ra gayud kini sa dili maayong kapadulngan. Karon ato untang gamiton ang atong kaugalingon alang sa pagbuhat nga matarong ug sa katayuan nga balaan. Giingon usab ni Jesus nga ang iyang gidala mao ang pagbahin-bahin. Dili kay gusto niya og kagubot, apan tungod kay ang pagsunod sa kamatuoran, usahay magdala og kasakit ug pagsupak. Kung kita mosunod sa Ginoo, dili tanan malipay, ang uban mosupak, ang uban mokontra. Apan ang tinuod nga kalayo sa pagtuo, magpadayon bisan taliwala sa pagsulay. Ang mahinungdanon mao nga buhi ang kalayo sa atong kasing-kasing, bisan pa man sa mga kasamo. Mga igsoon ko ni Kristo ato untang padilaabon ang pag-usab ang gasa nga gihatag sa Dios nganhi kanato. Ang kalayo sa atong kasing-kasing nga mao ang gasa sa Espiritu Santo. Ang kalayo sa gugma, pagtuo ug paglaom. Kung buhi kini nga kalayo, mahimo kitang kahayag sa uban ug tinuod nga saksi sa Ginoo. Kay bulahan ang tao nga wala magsunod sa tambag sa daotan. Hinaot paunta. Amen.